Mga kasama, laing nga pulong sa Ginoo nga itong ipaambit kaninyo ning pagsilibrar o pagsaulog sa Semana Santa. Ephesians 2:10. Mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Cristo Jesus, aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo, alang kanato. Ini nga pulong mga kasama nagtainundom alang kanatong tanan na kinmahimo magbuhat kay kita maayo sibo siya kabubutkon. Kung dili nato himuon kini karon lang nga panahon sa Semana Santa, kung dili sa tanang adlaw sa atong tagsa ka mga kinato. Gini si Radyo Man Bernard Pantaleon, Tatak RMN.